Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Mao na rason bay nga kinahanglan magkasulti gid mi ni Milchi. Karong gabi o ugma sa gabi. Mangita kog paagi nga makasud sa bay sa mga pater. Unsa? Maghikog ka bay dyan eh? Di sadoy. Pero nibawgit ka, nga daghagbantay ang bay nila ni Dindo. Napay, imo igagaw nga wag yung pagbati ni mo. Manimpad lang gud ko bay. Kana bitong mga sundao kun wa to gubat. Do na magyoy buhi nga mauli. Sundaw man to. Mamuntoy ilang trabaho. Pero di mo siguro mahimutan nga maguna-una ni Milchi. Unsa naman bay kun do na ginahitabo niya. Gawas pa gusto gid kong mahibaw kung unsang iyang nadiskubrihan bahin sa mga patay sa mga bata. Ato na lang kaning isultis kapitan bay. Wadalag ko'y salig ang kapitana. Busa, kita lang una ang musulbad sa tong problema. Pero sa pagkakaroon, ato unang atimanon si Lula kay lubong na ni Ina ugma. Dindo, Oh, Papsi. bantay ka na si Milchi. Oh, Dili mahimo nga makagawas pa kana siya sa bahay. oh, Papsi. Naibaw ka na sa rason. Oh, Sige, oh. Oh. Tuwa na. Dito. Dito na sa amin ko. Milchi, pahuway lang. Luya pa ka. Anong luya man ko. Kinahanglan mo pahuway ka. Aron malagsi ka. Dito. Tuhoy ko. May pultahan nga. May hagdanan nga putol dito sa klinik. Milchi, imo lang kining huna-huna. Sige na, katog na pagbalik. Apo ko! Nalubog ka na lang. Huwag maghihapon madakmi ang mipatay ni mo. Ay kabalaka, Lula. Madakpan na lagi na sila. Kanang mga tao nga dautan. Mga pangag lagi na sila badugay. Nganong mapangag man bay? Ay, kuan, basta. Manginaot ko nga mga pangag ng mga tawana. Johnny, mag-unsa naman lang ko karoon. Ngawa naman ang akong apo. Ay kabalaka, Lula. Ni awan Miss Mikmik. Ubanan ka na mo sa inyo. Di ba? Ikaw ang tipon sa mong bayag. Bay, marabay at kahog noon ang payag bay. Bitaw sa? Lang, ako ning ipayo. Bibalik na yun ang tinuod nga mangtas ni Ining Dapita. Lula, ayaw itong pagtu nga ako ang mangtas, ha? Di lagi taon ako ang nakasunod sa pagkaungo ni Lolo Pilo. Kaliwat na mo ang ungo, Lula. Pero, wag may mangungo, eh. ay! Oy, Kumusta ka naman, Lola? Kapitan, huwa pa magibalita bahin siya mipatay sa akong apo. Nalubong na lang si Ina. Ay! Wa pa mangyot. Kap, doon na ka ba gidudahan ka? Importante mo sa nang naana mo'y dudahan. Ay! Naamig idodahan. Pero kuwang pa mis ebidensya. Mao nga, dili pa na mo siya mahimong dakpon. Kap, mahimo pag amo ning mahibawan? Ay! Dili. Ay! Kuyaw kon magkapanimaho ang suspek sa krimen ning dapita. Ug makalayas kini.
Mao nga, gipugnan lang una kini. Ikaw dyan kumusta ka naman? Niakap, kaliwat lang yabog ungo. Ay! Angay ba nimong ikalipay? Nga kaliwat kag ungo dyan Aw, oo kapoy. Ay! Ikaw Lola, wa gyud ka magduda ining dyan na maoy nag-ungo sa imong apo. Uy. Ayaw na, kapitan. Kaliwat ra mo kog ungo, kap. Di mo gid ko ungo. Maghisgot ang taglain ay. Karon nga nalubong na si Indayina, mutabang na kog pangita sa kriminal. Ay, saan anak bay? Kitang tanan ang mangita sa kriminal. Kung mahimo, ako ang magpaungo niya. Mga bata ang gustos maungungo, Lola. Mga bata. Bitaw, Lola. Kung doon naman tay angayang ipaon, bata yun. Kap, daghan mang bata sa inyo. Pagpaon na usa. Ay! Unsa? Bitaw kap, sigurado alang sab nga dili gid siya makuha sa kriminal. Ay! Wa mo mayabag. Ako yung anak ang akong ipaon. Laing sa kayo kung laing ginikanan ang imong hangyoon aron ilang ipaon ang ilang anak, kap. Kanang imo na lang. Ay! Di mahimo. Mas may pagkamo ang ipaon. Ikaw, Mikmik, bata pa man kay kag porma. Ako gyud. Bitaw, bay. Kung magsunog ang uniform o elementary, mura sa kag elementary tanaw ni. Sige. Sugot ka bay? Pero, dalang kong armas. Ay! Ato nang sabutan. Humanining lubong ni Ina. Kinahanglan makagawas ko din Magkikita ko ni Johnny. Kinahanglan masultin ako niyang ako nahibawan. Nga naman nakalak man yung pultahan. Dindo! Dindo, blihin yung pultahan! Dindo! Dindo, blihin yung pultahan! Pagawas ako! Dindo! Dindo! Dindo, blihin yung pultahan! Pasagdi siya nga manangpit. Pero Papsi, basin kung makaabot sa gawas ang iyang tingog. Pagkatulgon siya pag-usap. Papsi, ngano si Bilchi man? Tungod kinaan niya ang atong gikinahanglan. Pero ako siyang higala. Dili ka angay magpada sa imong kaluoy sa higala. Pero, nagkagusto ko niya, Papsi. Makakita ka pa og mas labaw pa ng Milche. Tanawa, nahilom na siya. Kapuyo na siya. Dino, ibutang sa mga una-una. Kung unsa ang mahitabo na to kung si Milche ang atong pilion. Papsi. Dindo! Dindo, pagawas ako! Dindo! Diya ka lang. Ako na mo pagkatuog ni Milche. Salamat nga. Sir Darwin? Kinahanglan mo pa huway ka, Milche. Dili makaayo ni mo nga mahasol ka. Ma-stress ka. Makaraot na ni mo. Sir, papaulian na lang ko. Mapauli na ko. Milche, magsugod na ang imong trabaho. Dili ka na mahimong mo pauli pa. Pahuway o na. Unsaon na ninyong injection? Kinahanglan magkapahuway ang imong una-una. Ayaw! Ayaw! Kasulas una-una eh. Di man siya mawa. Bay. Nakapahuway na kislula. Nadarag yung tawag am-am. Mimik, di man mawa sa kung nahuna si Milchi. Tingalig na in love na kaniya. Wa mo good. Kuan ba?
Di lamang wasa kong nauna ang iyang bayhon. Luyo sa bildo sa iyang kwarto sa bahay nila ni Dindo. Nanuktok gid siya. Si Melchi juga imong nakita bay. Siya lagi to. Klaro kayo. Mura siya og... Murag... Murag unsa? Mura siya naghilak. Sa? O di mawasa kung nahuna ang iyang giingon nga. Doon na siya nahibawan bahin sa mga gipatay nga mga bata. Mao ba? Mga kinahanglan magkasulti gid mi ni Milchi. Saon lagi nimo? Karong gabi ibay. Mauna ang Operation Milchi. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!